mao ni mga kapobre. Sabi niya, Kita mo kita. sabi niya la. Sa may makadaog gani mao ni mga kapobre. Naghinar kog tingog kay nay nag messenger diri hirap jud among lugar oy. Mag-video ko ani. Guys, mga kapobre, kamo lang bahala sa akong ipalagay diri sa ako ang ihatag ni Florentina. Kinawa ako ni Florentina, doon na si anak nga autistic. So, mao ni mga guys, Florentina, mao ni imong kwan, itagan-tagan mga duster. Ikaw na bahala. Kung di mo ganahan, ipang-share na lang sa mga pobre dito sa inyo ha. Unya, salamat ko palagi kayo na subaybay sa mga nasa na yung maling diri nasa ilusyon na virgin para sa imuday nasa body and bath basta ay ko'y pang butang dra sabon pang laba sabon pang ano tawag mo sabon pang hugas sa plato, Colgate. Napo gibutang kuan sa bata. Butangan magkataon akong krayon pero ay na lang okay. Wala na pagod na ko day. Unya na ikupimit nasa kapi da sa ilawom, na ikupimit na kapi da sa ilawom. So kamo na lang mag-igo sa akong mga panghatag ninyo ug nasa mga short pantalon ako na mga pantalon sa una di gani kaganahan na Florentina. Wala na lang ako butangin tsokolita. Ako na lang ibutangan Nutella. Duha ka buok na diyan Nutella diha para sa mga bata. So, maulagi na mga kapobre. Asa pa ako sa iharap ang kamera ha. Guys, mga kapobre, ako, nagkuan ko sa kining akong gikargo pakargo karon ni Florentina. Naluoy ko ni Florentina nga nagpasa si Lourdes na ako og video. Duha ni sila kabuok. Autistic man gud ang anak ni Florentina. Luoy ko ba? Si Florentina ang bana niya ambot asa butas ginuoy ang bana. Nya. Si Florentina usara man taon sad ka manguan sa ilaha. Sabagay wa man siya naglisod kay naman siya hayop, pero ganahan lang ako lang napusuan siya nga tagaan og karton. Dili sa ingon namili ko. Ako lang siyang ginapusuan. So, mga guys, padayon lang mo sa pagsubaybay sa akong mga video padayon sa pagsubaybay sa video. Naara ninyo kung musubaybay mo sa akong video, malay nyo mapusuan ko kayo. Di sa ingon nga kanang mga baser mingon ako gipili nako. Wala ko gapili kanang akong mapusuan ra sa akong puso. Kay parang kanang napusuan ako man nagiingon gigayran ko sa Ginoo kung siya ba talaga. So salamat lang ko ninyo din sa kanang wala po nakadawat pa sa karton nga balikbayan box. Pasalamat ko kayo nga bisag wala pa sa kadawat nagsige sila subaybay nako. Pero magparapol ko na may parapol. So pasensya na tong dili pa kadawat. Basta buhi pa ko napako sa iyo makadawat yo makatilaw yo lalo na karong tuiga. December makauli man ko puhon. Ingon akong madam nga paulion ko. So pasalamat ko nga makauli ko puhon sa amuan. Makita na ko akong ipatay sa akong TV kay murag na background ba nga mangilad. So makauli ko sa Pilipinas bisag wa ko kwarta ang ako man lang
Na-enjoy man din man sad ko bisag wa ko kwarta, enjoy man sad ko kay makauli ko nga kuan ba, makauli ko nga bisag wa kwarta. Isa pa nakalimot din ko Florentina. Wala ka din dito ba? Nakoy ihatag nimo nga bag, kini nga bag. Atay na ko nimo. Ang pingi lang ni siya. Kini nga bag is ang pangalan na niya. Wala kanina ko nagamit. Pangalan na niya Atmosphere. Atmosphere ang pangalan na niya, ang brand niya Atmosphere. So may na lang ni day pangbutangan nimo. Mulakaw ka sa city or unsa ba butang nimo mga kuan nimo dira So di mo diha may pa ni siya mo ni ako ihatag nimo. So mga kapobre, pasalamat ko diri na lang kutob, di na lang ko dako nang ako ang video kay kuan man taas na kayo no. So kanang mga basher diha moingon nga gipili daw nako. Unta mosabot lang pud unta mo sa akong mapusuan. Sa akong mapusuan nga matagaan ako surti jud, pero ingon nga kuan, ingon mo gipili ako na akong pili oy. Ako na maganing ginsok ako ram gitaw usa ni tawo na panghatag na lang ni Florentina sa mga silingan nimo kanang mga karabitong silingan nimo nga naghirap pud sa mga damit. Ihatag na lang kung di gani kaganahan. Ako ning gituyo og hatag nimo mga sinina kay pili lang na din na kung sa imong ganahan. Sa bagay kini mga sinina aday kapay short dayo. Kabaw kung sakar ba na nimo. Nya na ipinsil. Kabaw kung daghan mata ni siya nya pilian pud ning akong kauban diri mga sinina uban. Nya ako kabaw ganahan ba mo ani mga jacketing ani. Nay. Ha? Diyos ko lang Panginoon, sige ikat ko lang. Kakat ko pag nag-edit. Nakita ang bra mo? Sige ra ikat ko man. Yan din nila ko itong mga kapobre. Salamat sa iyong mga pagkuhan. Ini siya ipalupad ko ni karupit sa dos sa October. Kaya wala ko kabalo kung maka-flight ba ko December. Surprise lang. Pero salamat ko sa Diyos kung doon naging ko'y surprise gikan saya. Salamat to God bless. Kung inaot ko yung po ninyo din ha. Kamahin lang ako mag-flight. Kamahin lang kung dagas panahon. Makabalik ko kayo. Bye mga kapobre. Biga-biga shout out. Usa pa. Naku-istorya ninyo nga unta what sabi? Unta inyo i-subscribe si magkuan mo ni Australia with Love ni Randy Palin kay kana sila di jud ko makalimot nila sa pag niga shout out nila kay ako nakahibaw jud ko nila nga mga lumoy sa ilang puso. Si Randy Palin, si Cassie and Mama or si Australia with Love mao jud mga vlogger nga dili damot sa mga pobre. So manghinaot ko nyo para kung gusto mo makadawat mo karton nga surprise, inyo silang i-subscribe, mag-follow mo sa iyong mga kuan ba malay nyo mapusuan ka mo or makakuha mo sa iyang karton ipanghatag niya. So dinhi na lang kukutob mga kapobre og salamat og mega shout out Australia with Love, Randy Palin, Cassie and Mama. Amping mo pirmi kung asa man kayo. Salamat, bye.